Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Sa ingon anak lang kasayon? Aha, ingon anak lagi kasayon. Mo ba? Oh, dili di kaganahan og lalaki nga mo seryoso nimo. Pwes, kung mauna, ihatag sa nako nimo ang imong gusto. Ha? Boy, iko, libangon sa bahay mo kapsa! Limwel! Dili kaganahan lalaki ha nga magtarong nimo. Ayaw! Tarong nga akong tuyo nimo, Christine. Pero ingnon ako nimo ini, ha? Boy, iko pa! Boy, si Kristan! Oh! Oh! Yakwam! Nakasabot ko nimo. Nakuyapan siya, girl! Anak siya nakuyapan. Kusuga o kumo, bilib ka no? Mo rin angay niya. Gano'n bitaw? Ay, lukos na ito yung ibuhat mo, girl. Dali. Gano'n, dali kagwang pa yung dito. Aron may bound sila sa gibuhat. Niya ni ma. Ay, nagtuwa pa man noon tako. Ang tarong ni Tawhana. Pero, ay, di ba di, ay. Pataka ka lang, ana-ana ka tarong man yan siya. Si tarong, ha? Ngaman logos man. Ayaw na, girl. Ako man sang sa... dali na. Biyaan ta na siya diha. Mamaulit na lang tata na. Mas maayo pa. Kay wag, yapon ko malingaw. Kay gisi, nang lubutan ako. Ay, anak ka. Imong engnon? Ako engnon si Pakondo, anak ka. Lagi, sabot ko. Sige, ang napalihog. Aron, pakasabay mininyo. Tay pa, ayaw sa paglakaw, Sir Ellie. Kaklaro ati mong gisulti. Question ba ko to? Kaganina mo nakapati ko nga ni sulti ka. Oy, wag ko no girl. Oy, ana siya, oy. Amang ko, ana siya. Wag ko no girl. Amang ko no siya. Una-una ito nimo tungod sa imong kakuyaw kanina. Daan pa ko atong guruya ni Limuel niya? Hala, wa ko magtahom. Nga makahimo si Limuel anak nga to ni Christine. Ako sa gani. Pero makita yun ako eh. Yang gilayo si Christine. Hinungdan nga gisumbag isa ni Melody o nakuyapan. My God. Unya, hain naman si Limuel ka. Eduardo eh. Da ba? Right now, itong maki nga nagko. Mao nga, magipauli na lang si Christine. Dili siya masumbong sa ginikanan ni Limuel. Di lang ko no, kay siya mo kuno siya sa kuno. Good, ganay ba siya? Siguro sad-an din siya. Kaya ako nakailabi kung Limuel ha. Buutan ba ito siya? Ug matinahoron. Kung nakabuhat man siya ini nga tukang Christine, tingali, gatagan siyang motibon ini. Dili ba, kuya? Di ba, kuya? Kuya, di ba? No, kuya no. Pero, bisa na. Sa iyo paghihapon ng iyong gibuhat. Unsa may buhaton mo, sir? Kunahan, dali, malahos na ko sa akong kwarto, sir, ha? Salamat sa pagpasakay, sir. Diyan na mo, damo. Kaluin ni Melody, nagdagan siya nga nagkupot siyang sampot. Kuya, kutawan ta na ka og gatas ha? O hatod na lang unya nako sa imong kwarto? Ayaw na yan, ha? Paglilis na lang. Kay huwa mangay ni mo ka nang imong gisulob. Sige kuya, muuna na ko. Muuna na sad ko. Salamat sa pagpasakay namo. Wait, Ngano? nakita mo na ang konsekwensya sa imong binuhatan. Kay bawon ako. Sige na, anak ko kasab ikot. Kay dili ka akong lolo. Akong lolo ray mahimong mga saba na ako. Huwa ka sa inyo lapit. You should act and speak accordingly. Well, ingon ako ini. Happy ra ko. Na-enjoy na ko akong kinabuhi. O kung may problema ka, anak, imo na ng problema o dili ako. Diyan na ka. Damn this girl. Murag maglisod ko sa pag-usap ni Babayana. Kalahi na niya sa kaniadto. Kadako na siyang kausaban karon. Nakantong na siya. Wala siya mahinumdum na ako.
Wala usap siya mahinumdum ining dapita. You won't leave? No. You will wait for me, kuya? Till you come back. Yeah. Yeah. Girl? Yeah. Girl, mata na. Girl? Mel? It's I. Nato ka, uy, gayaw-yaw ka man na to. Kinsay kuya ba? Kasi kuya. Abot lang nimo. Ngutan na magalikod nimo. Pangutan ang sabi noon ko. Ambot. Sayo pa man sa kaayo, kwet. Sayo sa nimong namukaw, uy. Day, alas 5 na day. Tanawa, oh. 501. 5 ano na. Baya. Ay, kapoy pa ko. Ay, noon sa baka, oy. Bango na diha. Ano makapangandam na ka? Kay may daghan pa kunot ng trabahoan. Pwede 30 minutes na lang. Ha? Uy, di may himong mutapol din ni girl. Mga bango na diha. 30 minutes more. Sige, gusto ka? Si Sir Pacondo mo po kanin mo. No! Sige na. Bangon ako. Naroon din na. Sige. Maguot ko rin mo sa komedor. Kung may mo pa lang, mo pauli na ako. Di na ako din eh. Kapoy. Nasayad ka na sa imong ipabuhat na ng babayhanan ng. Oh, sir. Ako na'y bahala. Sige. Dinihilaw na mo karon. Mutabang mo sa tanang mga gibuhaton diri sa bahay, Kristen. Yan. Girl. Natuog pa ka, ate? Unsa nang orasa o? Tingmata naman. Dili pa sa amo. Tingkatuog pa ron ako. May daghanang tag-as nga mga sagbot sa atin. Pag-unaha ka ng babayhana dito. Sige na lang. Huwag ikaw man, ipabungkal ang yuta sa hardin. Aron di mo kahit. Matuman, sir. Eli, tara. Ayan na siya. Wapa ko mahuman. Kaon pa ko. Anak siya. Wapa ko na siya mahuman, sir. Kaon pa siya. Dito na tiwasog kaon sa atong atuan. Sige na. Let's go. Anak siya. Watak ko. Anak siya, watak ko. Ano yung di dato, Alala mo ni pagdali-dali og pan. Dayon dagan. Ate Christine? Yan na. Ate, pangapi, aron mawa ang imong duka. Si Kuwate, kanang gihatag ko niya. Lami mo sad ang sikwati, ate. Swaye ra gud. Lami mo himo og sikwati si Lula. Sige na, higop na aron mawa ng imong duka. Wa ko manad ini. Can I have fresh milk na lang? Sige te. Pagwa na lang sa ref. Duka pa ko. May mo pang kuhaan ko ni mo, Yana. Dili man ako mo inom te. Ikaw man. Ikaw na lay kuha. Ay, paalam diya. Magkuha ko. Medyo ay. Kuya, ingon anak gina si Ate Christine katapulan sa ila? Ay, dato man. May mga katabang man. Pero ang ubang mga dato, kuya. Dili man parehas niya katapulan, good. May nailan ko nga sobra ka dato, no? Pero kugihan ba ya? Og buutan. No? Kita man. Ila-ila ko anak biya. Nakaila ka na niya, kuya. Di ay. Ay, dahom. Kitsa man. Secret. Ay, naman naging mong kauban dong. Wa pa maghihapon mo gawas din ni Sardin. Ay, ambot ng oy. Ay, napaingon tumbuyan na. Ako apason. Ako na lang, maadto man sa kumpayngos kusina. Tiwasan na lang ng imong gibuhat niya. Yan na, ikaw na mag-igo di ang Milvin. Lala. Sige na, kuya. Ipadayon na ang imong pag-ibot sa mga sagpot. Uy, ako
Ako ra? Oo, ikaw ra. Ikaw di ay. Dili man ko mangibot dinhi. Kawa man ko'y buhat dinhi sa mansyon. Unsa? Wa kay buhat? Ngano man? Puro di kag tag-iya din unsa? Unsa man day? Ha? Unsa ka din Umaabot nga tag-iya. Ha? Dawang? Soon, kuya. Soon. Mamahimo na unya kong rayna ni ining dapita. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!